pag-uusapan. Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy. Walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan. Mas mabusising talakayan. Komentaryo mas mauunawaan. Straight to the point. Kasama sina Ramil Emboro at Attorney Manny Sanlibay. Straight to the point. RMN, Radyo mo nationwide. At law karon nga Martes, pito singko na ng bulan sa Pebrero, tuig 2013. Kumusta ang gabay buntag at mga kiksulan, mga suki nga tipuginao? Sulod sa 44 ka mga barangay din sa tuag Dakbayan. O usab sa ito mga siligan, mga kalungsuran. Og lalawigan dahil sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, dahil sa Dakbayan, Sumarawi, Lanao, labi na dito sa area sa Misamis Oriental, og usab dahil sa Misamis Occidental, lakip na dahil sa may Zamboanga del Norte, og Zamboanga del Sur, at umay ismo dito sa may Visayas, Dakbayan, Dumaguete, Negros Oriental, Negros Occidental, Southern, og Northern Leyte, Dakbayan sa Ormoc, umunin ka rin dahil sa lalawigan sa Lebih sa Dakbayan, sa Tagbilaran. Good morning, og sa Tumaison sa lalawigan sa Sikihur. O, kumusta ang bandundag ka rin yun? Og usap sa itong mga kaisunan ng mga senior citizen. Good morning. Og usap sa itong mga kaisunan ng mga negosyante. Dina sa mga kamerkaduhan. Din sa ito sa Dakbayan. Dina sa may Palau, Subakit, Bagsakan 1, Bagsakan 2. Og dire sa may area sab sa Central Public Market o Wheat Market. Og sa Bagsakan Fish Landing Area Dias Barangay Tambakan. Mayong gabuntag diha kanin mga trabahante sa pribado og usab sa gobyerno, pagkabuhatan og lakip na sab sa mga estudyante og usab sa mga magtutudlo sa pribado og mga pampubliko nga mga tulunghaan. Mayong gabuntag diha kanin. At mga opisyales sa Batapurok og Zuna og usab sa to mga sangguniang kabataan. Mayong buntag diha kanin. Og ato mga ginang sa panimulay nga nanikisikay ng oras sa kabuntagon. Mayong buntag. Sa ngalan sa Tibok Pwesta sa DXIC ayon madiligan. Kini sa Ramil Emboro, mabana ito ni Manny Sanlibay, makikubang din sa ating tulumanon. Straight to the point! Kuya Manny, good morning. Mayong good morning, Kuya Ramil. Mayong good morning, iligan. Sa mga suking tingpaminaw sa RMN, ilabi na sa mayo, sa mga lumulupyo sa Barangay Balipugat na unuhan ni Barangay Kapitan Linda Hamoy uban sa iyang mga kagawad o miski chairman inuman sa Barangay Abuno pinangunuhan ni Barangay Kapitan Josephine Maglasang uban sa iyang mga kagawad o iski chairman o labi na gayod sa mga lumulupyo sa nahabiling 42 ka mga barangay nga sa iyang nanikaisikay ng Adlaw Martes Pitsa 5 sa bulan sa Pebrero 2013 sa mga labasira o labasiro tindira o tindero mga empleyado sa buhatan privado o gobyerno, o traffic enforcers, street sweepers, mga basurero, mga tinugyanan sa balaod, miyembro sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, VGMP, BFP, mga manalaban, huwis, o mga prosecutors, mga magtutudlo o mga tinunan sa nagkadaiyang tulungan, mga pastor, pastora, ministro, katikista, laiko, kamadrihan, katarian, o misyonero sa nagkadaiyang simbahan, o mga imam sa moske, mga kutsero, mga nagmaniyo sa tricycled, motorsiklo, habal-habal, jeepney, bus, o mga cargo trucks, ingin man mga pasahero na nagbiyahe sa nagkadaiyang destinasyon. O labi na gayod sa mga kasitbit ng mga landawigan, lungsod o Dakbayan o sa tanang dapit sa Luzon, Kabisayan o Mindanao o mga dapit sa kalibutan na mabot ng Sibya pinagi sa Houston. Kamusta kamo o maayong buntag? Kininong higalang nanaban at ni Manny Campomanes sa Libay, muduyog ni kasamang manager Kuya Ramil Katangtangan ng Burong o makiguban kaninyo. Ngunin tulumanon. Straight to the point! Ating tuyo o tumong ang paghatid o kasayuran o usap aron matabangan ang mga nanginahang lang katawhan inyong man aron tagaan o bili ang kinaiyahan o ang kinabuhi o tahurin ang tawhaning dignidad aron mutunhay ang social justice o katulimbanong hustisya na gipadayag sa tinamod na baruganan o time-honored principle nga nagkanayon. He who has less in life should have more in law. Ang kaboso ginikawan makabatulo ka bunda ni Has Balaod. Sigaw ng bayan. Duwas ba sa ulon? Ulayo ba sa pili?
peligro sa pangawas sa tao ang mga utanon nga gipamaligya sa kamerkaduhan ning dakbayan. Straight to the point, Ramil Emboro at Attorney Manny Salibay. Straight to the point. Okay, Manny, ato ang pagkahiskutan mga kasama din sa atong tulubaron human na doon tayo na dawat ng taho. Aga, doon ay gipanggamit karon. Aga mga giingon nila nga shampoo o conditioner. Aga mo gihugas bitaw din ng mga utanon nga naa karon diha sa tung kamerkaduhan, particular na nasayra nato kining talong. Makita na bidan perting sinawas talong. Gamitan dahil ni og conditioner. Oy, naligo. Naligo po. Naligo ba ito? Dili lang buhok ang paggamitan sa conditioner og shampoo. Mauning sayod kita nga kini ay labi na kanang talong diretso na lang ang imong hiwaon. Gawa sumra itong imong iagi pag isugba-sugba. Kaya panitan ito nimo. Pero kasagara yun ang paggamit nimo sa talong diretso na siya hiwa. Hugasan na ang hiwa. Pero kara di ay para ang rason na nung ilang hugasan o conditioner o kaha kining shampoo para sinaw o niya dugay sa madaot. Kinsa ka itong kwan. Katulad ito ang mga paborito ginilang palitor kung nung mamirkado sila katong talong na sinaw kayo. Lahat ko itong pagkasabot nga kwan. Doon ay taho nga ito na dawat ng ini. O niya, kinahanglan kita masayon unsa kahay epekto no pananglit ingon ini ang ato ang mapalit og makaon sa pamilya dili baka kiri maka daot o mahimong peligro ang paglawas sa usa ka tawo no mao ni no ato ang hisoran og paboto nato ang pamahayag Market Superintendent Jim Revit Sichong. Moral na birthday ra ba na ron? Hey, happy birthday kang Jim Revit Sichong. Birthday ni Karam. Mabutiag nga ako na doon ay reklamo sa mga ikapamaligya sulod sa merkado. Unta ipaabot na yun sa ilang buhatan. Sa lain bahin, si City Health Officer Dr. Charina Canaveral daling paaksyonan ang taho labot sa baligya nga utanon sa kamerkaduhan kinsa gipanghugasan sa shampoo o conditioner. Matulog. Samtang yung market inspector sa Palao Market ay paklaro na sukad wa pa sila nakasapon nga doon ay mamaligya ay o utanon nga ipanghugasan ang ilang baligya gamit ang shampoo o conditioner. Sa lain bahin, si City Agriculturist Octavius Mulo mipasalig nga walay nagbuhat nga mga mag-uuma sa utan labot sa taho nga gipanghugasan sa shampoo o conditioner ang mga utanon. Wa mapailang mabaliga ay utanon sa wet market may butiag nga wa kay sila mihimos paghugas sa ilang gipamaligya nga gamit ang shampoo o conditioner. Siguro muna ibatayanan kay kita mo god mamili mo sa tatanaw na to kini medyo di man kayo naikitsura. Dito kita sa sinaw-sinaw kayong talong. Prisko kayong talong. Prisko, kaligo rin itong shampoo. Mas mahal pa ang shampoo. Mahal pa ang shampoo. Lagi, pero ang ato na rin ang kuan ba ito ang panglawas sa tao nga makapalit, makakaon niya ito. No? Labi na uban, igo lang, paghugas, basta lang kuan nga hugas ito. Diretso na yun, i-slice ng kuan. Kanang talong. Dili lang siguro talong, uban pa rin ha, kung makita nimong sinaw-sinaw, posible na doon na i-conditioner o ka-shampoo. Mare, pabuta rin niyo. Ato nang ituyo na kuan, dili na to gusto nga kini mag-kuan bitaw na, magpadayon gihapon. Kay gilang taon na to, ilabi na ang panglawas sa katawhan. Nangyawat in town adik sa tamang karni-karni kay kuan delikado kay high blood base manghugot atot nang kugo ato sa atas sa kuan kining utan lang sa kuan utanon lang sa mo ato tas merkado kay usay sa mall ma kuan ka rito ma matintal ka sa mga karni uban pa din ha ng mga kalanon nga may ngon ato maka kuan bitaw maka patintal ni mga mupalit juga dito ka sa merkado kay gawa sa kuan dalan na kay sa kubag kung utanon kanang imuhang 300 pesos perti daghana na bitaw balik ka kanang batong unsa pa na mga talong o kaha okra unsa pa rin ha nga mga mapalit ni mo diha sa merkado pero di ay
sa imong paglikay kay lagi likayan ni mong karni padulong kas utanon na amang po di ay shampoo o conditioner straight to the point ato kaming hisgutan ang epekto sa mga chemicals sa atong awas unya atong sayaran na, naglikay tag chemicals pero naaday diha kaya po makita nato sa utanon naman ay mga kasama ato ang pagkahisgutan karon sa tubong og tuyo nga masayod ang katawhan kaya labi na itong mamalitay sa hayo bitaka ng Domingo sa buntag maka sayo-sayo ta rin ha padulong ya po tara di mahimong wa sa talong una unsa gid ka safe ang atong mga pagkaon nagpamaligya dias ka magkabuhan ug are we eating toxic vegetables o nagkaon patag mga kinabang mga utanon nga maka kuha na makadaot sa panglawas Good sa mga chemicals nga nasabi sa mga dilit na pa dayon na mo epekto dayon Huwag kalambigit niyo ni Kuya Ramil, dito pa lang yun sa UMA. Kita lang masayang. Pero dito sa UMA, sayo kita sa mga mag-UMA yun. Kanang naas sa bukiran nilang itumo din niyo. Kaya din niyo mag-UMA, sa loon na naas mga negosyante, abot din niyo sa merkado, doon na naman mo sa loon ika na sa mga mag-UMA na itong mga kaisuunan. Gani, ang uban din na, lisod pa yung taong nila pagbiyahe pa doon. Lisod ang dalan. Sa pagkuha pa lang, pila ka pamagi ilang gihimo pag-transport, sa maong mga lagot mo gikan sa kaumahan pero ni ana din he ang pagmaniobra din he sa ato ay kamerkadohan so, ani man gud ang atong pangutana kanunay labi na kung mapalit kitang mga pagkaon unsa gayud ka layo sa peligro ang atong mga pagkaon nga gipamalit nato kay ang pagkaon man gud something nga dili gid nato ma ilikayan kuya, kinahanglan na gud nga mo kuan kita, mo consume kita, mo kaon kita para mo survive. Kana. Pero ang atong gitan-aw karon mao ang food safety kung unsa gayud ka luwas ang atong mga pagkaon. Labi na kung kini na ka apil na ang issue concerning sa kung unsa gayud ang atong kaon kay kinira bang pag-inon nga you are what you eat. Kung unsa imong gikaon mao pud ikaw, di ba? Apan ka kuya aduna na yung different nga kulugan yana kung kulugan tungod kay ang atong gipangkaon dili naman lang pagkaon gayud nga kito bitong layo sa mga chemicals aduna na yung mga toxic chemicals preservatives nga kasagaran sa pagtan-aw gayud sa mga nagduki-tuki niini og nag-istudyo dunay mga presence sa chemical pesticides insecticides nga naa sa maong mga vegetables o mga utanin nga itong pagkakanon ug usab kalambigit niini mao kining bag-o karon nga kuna po strategy mao kana ang pagkaligo sa ato ang utanon kanon gamitan nag conditioner oga shampoo kini mga kasama ato ning pagasawaan karon kamo dunay katampo din na ato mga nakamatikon sa dili pwede ka mo matampo din sa atong telepono sa straight to the point pinagi sa atong linya sa telepono 2210-0770 2210-0770 alam sa inyo ang mga reaction straight to the point nasa weather update okay ato sang ano na ito lakad sa panahon ng Nibutaga mga kasama sa ito ang Nining Adlaw na Martes. Lakad sa buhon, gikan sa pag-asa. Ang Easterlize o hangin gikan sa Silingan makapikto sa sidlakang bahin sa atong nasod, Pilipinas. Ang tibok nasod makatagantan o midyo panganoron na kalangitan na magdala o pat-at-pat-at na pag-ulan, inubanan sa pagpangidlat o pagdalagdag ilabi na sa Cagayan Valley o sa mga probinsya sa Aurora o Quezon. Leyte ug sa Caraga ug Davao Regions. Kasagaran ngadto sa kusog na huros hangin magagikan sa Silangan hangtod sa amihanang sidlakan ang masinati sa Bicol Region ug sa sidlakang Kabisayan ug gikan usab sa sidlakan hangtod sa habagatang sidlakan ibabaw sa sidlakang bayan sa North ug Central Luzon. Ang mga dagat sa kabaybayonan nining maong mga dapit magkasinati ug igo-igo ngadto sa pagkabaloron sa ubang lugar. Hinay ang hangin ngadto sa kasagaran gikan sa northeast kun amihanang sidlakan nga adunay linaw ngadto sa ayaay nga balud sa kadagatan. Ang adlaw ni Subang kadanila nga alas 6:23 sa kabuntagon ug mosalop inyang alas 5:57 sa kahaponon. Ang dagat nihunas nga may 0.11 metros kadunihang alas 12:50 sa tungang gabi
ug mitaog nga may punto 94 metros unya sa may alas 5:04 ang takna sa kahaponon. Ang siyudad sa Iligan makasinati og 26 degrees Celsius ang temperatura. Ug ang Iligan sab makasinati og video dagumon nga kalangitan. As of today, walay tropical cyclone sunod sa Philippine Area of Responsibility. Sa Tony Manny Salibay, sa lakat sa panahon. Una sa weather update. Ramil Emboro at Attorney Manny Salibay. So straight to the point. Okay, pabutan na ninyo mga kasama. Ato ang pag-iskot kalabot na. Sa ato ang sigaw ng bayan, karong buntag mga kasama. Luwas ba kaunon o layo ba sa peligro sa panglawas sa tao ang mga utanon nga gipamaligya sa kamerkadohan Mindak Bayan. Straight to the point. Ramil Emboro at Attorney Manny Salibay. Straight to the point. Oras atak alas 6:28 sa buntag. Attack RMN. Sa Pilipinas, maraming radyo. Pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero uno. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Chesan, Iliga, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoto, Giganao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybala, El Zamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is the talk, RMN. Pagsugod pa lang sa buntag, nisi na. O pag-share sa Coca-Cola. Aron natibok adlaw nimo, good vibes. Oy, mong nisi na. Sikin sa manang imong hatagag kalipay karon. Malipayong pahinomdom gikan sa Coca-Cola. Jump, jump, jump. Pagdahulan sa atong trabaho. Magjamin na po kita. Tapong-tapong. Istorya, istorya. Masiyaw, siyaw. Inom na to! Samtang gainom o gold eagle beer. Mag-relax, relax lang ta. Importante ni kay ug mamulihog ka usab dayong trabaho aron makasiguro nga pirmitan ka lahi ug lahi ang pagka-relax gikan sa Golden Gold Beer. Makondisyon ka ug may kumpiyansa ka. Jamming na ta. Hey, kuyog tang mag-jamming, kuyog tang mag-Golden Gold Beer. Kinahanglan responsable ang pag-inom. Pagkahuman sa atong trabaho, mag-jamming na pud kita. Samtang gainom mo Gold Eagle Beer. Bye. Kuyog tang mag-jamming, kuyog tang mag-Golden Gold Beer. Kinahanglan nga responsable ang pag-inom. Nag-bonus si Day. Nag-bonus si Day. 3-1-3-1. 5 piso lang. Kailinis kay pano ng labatan ni Day. 5 pisong bonus lang naman. Diyos ko Day. Kahit di ka mag-bleach, kahit di ka mag-fabon, mabula ang bonus. Marami pang nalalabahan. Grams, 5 pesos SRP, based on technical data. Sa Bonux 3-in-1, daming lamang. Ako si Rosana Bautista, barangay health worker. Giangkon ako nga lisod ang trabaho, pero tungod sa akong pagkamaabilidad, nakalingkawas nako sa among panginabuhi, sa akong pamilya, og napaeskwela ko ang akong mga anak. Tungod ani, kaibaw ko nga dili pwedeng masakit. Mao nga sa panahon sa ting-ubo, may rakaf ang akong gitumar. Sigurado ka sa kalidad og abot kaya ang presyo. Dili pareho sa ubang baratoho na tambal, na dili ka kasiguro kung epektibo. Myrecaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya, ang dikalidad para sa maabilidad. Duna na sa'y Myrecaf Sura para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Myrecaf. If symptom persists, consult your doctor. Bro, napakagod ako sa gimmick kagabi. Kaya mo pang mag-review? Oo naman. Buti may vitamins tong energy drink ko. Cobra Smart? Oo bro. Dahil ang Cobra Smart ay siksik sa turin, inositol, ginkgo biloba at quality vitamin B complex mula sa DSM Quality Blends, world-class vitamin supplier ng mga pharmaceuticals worldwide. Subok na sila, kaya sa Cobra Smart, walang duda. Pang-brainergy, bro! Makapag-Cobra Smart din nga. DSM Quality Blends vitamins used in Cobra Energy Drink adhere to the highest world-class standards in pharmaceutical care.
Subok na! Kaya sa Cobra, walang duda! Sipon virus sa hangin. Sipon virus sa baso. Sa kamay ni Junior. Sa pisngi ni Mrs. Lahat ng nakakahawang virus na yan galing sa iisang hatching mo. Kaya mag-NeoZep 2 times faster magmagaling kaysa tubig at paninga. NeoZep, iwas hawa, iwas ang pamilya sa malalang sakit tulad ng pneumonia at bronchitis. Han, wala nang hawa, pakis naman. Sige ba? NeoZep, paspasgin hawa, iwas hawa. Phenylephrine, chlorpheniamine, maleate, paracetamol is the generic name of NeoZep. If symptoms persist, consult your doctor. Jump, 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 pagkahuman sa akin, trabaho, magjami na po kita. Tapos, tapos, istorya, istorya, pasiyaw, siyaw. Inom na to! Samtang ga-inom o Gold Eagle Beer, mag-relax, relax lang ta. Importante ni, kay ugang maliwag na usap na yung trabaho. Aron makasiguro, mapirmitan na lahi o lahi ang pagka-relax. Gikan sa Gold Eagle Beer, makondisyon ka o may kumpensa ka. Kamin ta! Hey, kuyog tang mag-jamming, kuyog tang mag-Gold Eagle Beer. Kinahanglan, responsable ang pag-inom. Pagkahuman sa atong trabaho, mag-jamming na po kita. Samtang ga-inom o Gold Eagle Beer. Bye! Kuyog tang mag-jamming, kuyog tang mag Gold Eagle Beer. Kinahanglan nga responsable ang pag-inom. Boss, late ko. Oo. Ang dan? Ilong na ako. Bugat pa. Sa traffic? Sa ulo na ako. Mura ko gihinantan. Di ka na simple. Grabing sipon ka na. Pag Triforce Action Decolgen. Huwag tang bugat sa ulo, hilanat o baradong ilong. Decolgen ako. Pwede na kumauti, boss. Grabing sipon, Decolgen. Paracetamol, phenylephrine, chlorphenamine, maleate is the generic name of Decolgen. If symptoms persist, consult your doctor. Pagsugod pa lang sa buntag, nisi na. O pag-share sa Coca-Cola. Aron na tibok adlaw nimo, good vibes. Oy, mong isi na. Sikin sa manang imong hatagag kalipay karon. Malipayong pahinom doon, gikan sa Coca-Cola. Abi na ako, epektibo nang naandang tambal sa akong anak. Abi na ako, naayon na si Bunso. Apan upat kaadlaw ng iyang sipon. Mami! Abi na ako. Samot na nutugay ang sipon sa sayot na panghuna-huna. Dali na sa pambat ang NeoZep with Centamex formula. Doble kusog na nagpaayo sa gibeti. Sa NeoZep, ang sipon upat kaadlaw. Kaadlaw na lang. Thanks, Mami! Pambat ang NeoZep, ang shortcut sa pagpaayo. The average cold out runs from person to person. Phenylephrine, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of NeoZep. If symptoms persist, consult your doctor. Nurse, magdamagan to sa ER. Pero parang di ko na kaya. Buti na lang, Doc. May vitamins to ang iniinom ko. Cobra? Oo, Doc. Dahil ang Cobra Energy Drink ay siksik sa turin, inositol, ginseng at quality vitamin B complex. Mula sa DSM QualiBlends, world-class vitamin supplier ng mga pharmaceuticals worldwide. Subok na sila, kaya sa Cobra, walang duda. Para sa akin, pag meron ka nito, wala kang talo. Makapag-Cobra din nga. Kahit magkasubok ka ng energy drink, dito pa rin ako sa subok na ng milyong-milyong Pilipino. Cobra, the number one energy drink. Para sa akin, pag meron ka nito, wala kang talo. Nagbonus si Dai, nagbonus si Dai. 3-in-1, 3-in-1. 5 piso lang, kay linis kay pano ng labatan ni Dai. 5 pisong bonus lang naman. Diyos ko Dai, kahit di ka mag-bleach, kahit di ka mag-fatcon, mabula ang bonus, marami pang nalalabahan. Grams, 5 pesos SRP, based on technical data. Sa Bonux 3-in-1, daming lamang! Boss, late ko. Oo. Ang dan? Ilong na ako, bugat pa. Sa traffic? Sa ulo na ako, mura ko gihinantan. Di ka na simple. Grabing sipon ka na. Pag Triforce Action Decolgen, huwag tang bugat sa ulo, hilanat o baradong ilong. Decolgen ako! Pwede na kumauti, boss! Grabing sipon, Decolgen. Paracetamol, phenylephrine, chlorphenamine, maleate is the generic name of Decolgen. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Now, reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN, live audio and video streaming. Now, on www.rmnnews.com. To watch and listen to DXIC 711 RMN Iliga, go to www.rmnnews.com/DXIC. Oras mga kasama tutak, alasay 10:30 sa buntag, kiriga oras ito sumitiguan sa NeoZep tablet, NeoZep paspas ginhawa, iwas hawa. RMN, straight to the point.
Okay, sa pagpanayon, Dennis Panagoban, sa tulong maroon sa first portion, then sa straight to the point. Ang ato aga, sika ng bayan, karabuntag, mga kasama. Luwas ba kaunin o layo ba sa peligro sa paglawas sa tao ang mga utanin na gipamalagya sa kamerkaduhan ng dakbayan sa Iligan? Straight to the point, Ramil Emborong at Attorney Manny Salibay. Straight to the point. Okay, sa ato nang ikaingon, kini, dili na ito mahimong pasangin lang ng itong mga mag-uuma nga naghimo ni ini. Gikan ni dito sa ba, si Nakuman eh. O ba nina, binukag. Gikan sa bukid. Dalon din sa syudad. So, niya na mga magic-magic din. Niya na din sa ato sa merkado. No? Pura de los Buenos. Pura de los Buenos. Sayo kita din ha, nga daghan sa ito mga, kuwan, kanang iso na ito nga, kuwan, seryoso kayo, tinulana yun ang ilahang gimo din ang kuwan. Pagpatigalan. Pamaligya, no? Doon ay, kuwan, doon na lang ipipila lagi. Ato ang ginakuwan karon nga, dili na ito gusto ba nga mo, kuwan, magpabilin bitaw niya po na magpadayon kini. Sayo ito sa uban din ha, nga, kuwan yun, Tinud-anay ko lang ilang pagpamaligya diha. Pura lang niya itong uban. Nga nagahimo sa nini. Pamintaha, magyapo na sa ilahang kuan, parihong namaligya rin ha. Huwag mo bihan mo na naonsukay lang ang ilahang gidawat na nang naadya karong ga-display. No? Doon nag-ipipila diha gihapon. Mamintaha sa ilahang mga ingon na to nga kompetensya man na sila kay mga negosyo man sila. No? Maulagay ko ya. Doon nag-ipipila. Nag-inmen niya, honesty is still the best policy. Pero kining tao, abot ako sa mga rason. Pero sa sama kini mo, sa imong kuan na kasama ko yaman, sa imong mga kuan, nga nung muhimo manggid nini, kining maong pipila, mangita pipila kayo, dili man ta mo tumbok sa tanan diha. Di na lang pipila nga nagbuhat nini, para nimo, nga naman yung mo exhibition manggid sila sama nini. Muna gitawag ko ya ni kuan pa kasama ni Joki nga diskarte lang na ba yun? Depende diskarte. Ako nini ko ya, karon lagi, tuhod lagi kay ang atong mga kamerkaduhan, mura bag ang mamalitay karon, talagsa lang ang mga adto dito, naapagan yung magpunsisok, pero kasagaran, maadto na dito sa mall, mamalit sa ilang mga mahalan, ya. Tuhod lagi kay kung pa limpyo pa yun ang dapit, kayo na hamugaway. Kung ikumpara ninyo sa atong merkaduhan karon nga nagkinahanglan gayud nga inisda na kuya bag-o na kanatong merkado. Una usa sa mga nakita na ko nga sitwasyon ngano nga kining atong mga igsuon diha nga mulitay tuod lagi kay gamay na nya. Kung panalitan di pagana mahali na imuhang bigya kinahanglan gayud nga imo na ni kuno pud isa for another day, di ba? Kinahanglan mo kontak mo abot pas pila ka adlaw. Abot pas pila ka adlaw kay para lang nga mo survive lang gud mo lang gud mo mulahutay ba kina kay kini atong mga mamligya po sa kamerkaduhan namin kamot in taon nga mabuhi diha sa ilahang kuan panikaisikay sa kinabuhi mo na kuan ba mo na nakita nato nga niya no nga inani ang sitwasyon karon kay kasagaran karon labi na kun ikaw na kay ikapalit ang tanaw nimo nga dito ko sa kuan bato ko dito sa mall lang bato lang ko dito sa nanabakay nga limpyo man dito kuan dito palitan pandiya sa atong kamerkaduhan tanawan kuan ko ya bisag mga ang mga drainage ang mga kuan diha ang mga salog diha tanawa pero ti kayo ka kuan ka sus pastilan mo na makaingon ta nga kinahanglan lang gid ang layan gid mabitaw kuya nga kung ako kuya kung ako mapili as a councilor din sa Dakbayan Silikan I will pass a resolution appropriating funds for the construction of a new modern Palao supermarket mao multi-story bagohon ninyo ang market anak ko kuya mabagin na itong kuya natong usa sa mga kuan kitan ako kuya ngano arong usab kining atong mga mamaligya ay din sa itong kamerkaduhan na lipay usab di lang kayo magbayad sila mga sukay na pagkahuman tanawa ang ato ang merkado unsay hitsura niya na mao nga tuhod lagi sa ka sa likwaot tanawon sa itong dagway sa itong merkado mao na nga ang resulta mo diskarte na lang atong mga tindira taon para makita nga nindot ang ilahang baligya luyo sa ka tanawang merkado di ba pero kung susama sa kagandero usa ka pribado na padagan dito so nindot pribado sila tanan nag-construct sila tanan ang nagpabarog ng itong maumang merkado kugon dito sa Gura o sa Carmen So nga nga kayong tanggo at anayon lang gud nga kini atong mga mamaligya ay kinahanglan gud tagaan og dakong priority
labi na kung dinay bag-una nga modern na nga merkado mo matukod din na namong lugar. Okay, thank you Chris. Direkta paminaw na to ang pamahayag ni Market Superintendent Jim Revit C. Chong ibot nga kung ano na reklamo sa mga gapamaligya sulod sa merkado unta ipaabot tayo sa ilang buhatan. Paminaw na to sa himanggod ang dili sa babasol na to mga kaigsulan nga musta kagyapon dito sa DXIC. Gini ito si Bihan sumbungan ng gini sa mga reklamo labi na tanan sa katauhan sa mga taong na nagsalig na tapos mga tinugyanan diba? Dini na padulong pwede sa tamahin ng farmasya kaya magdaad din yung resita ingon eh dili na ito mga basol pwede sa dadinhin ko bisag wal pamiliti musakaya din sa doon si Bihan dili gapo na ito mga basol ng mga tao tungod kay mga lagi nakita nila nga nakinahanlag dugo maimo sa tang Red Cross. Wala nga usahay basta doon ay kuha sa Red Cross kung hindi nag-suportahan ginato ni ini ana ingon ini nga itong si Bihan napi napi gigutom ko yan mahimatang jalebi ano mahimong inana wala pumahaw bisa mga angkos wala pumahaw pumahaw lang itong masaka din eh ingon ni ana no napi doon usahay mamao ni mong kuhan basta uban na sa paghilak mabunot yun ang dili ang taangin bunot ni mo kay o saan mo na ito? Kung manawag patalugay mo kayo? Okay, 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 tabot. Mapas mo na. Galing ko din, tabot. May muntag na ikang isa madraso kang Madam Tilly Sismar. Sismar, taga Santa Filomena ni. Nakakaroon din sa atong istasyon. Okay. Paminaw na ito si Market Superintendent Jim Revit C. Chong sa iyang pamahayag. Kaso sa balita, si Chris Kinabato. Attack RNN Investigative Report. Buto na wasayaran ni Ms. Jim Revit C. Chong ang Market Superintendent sa Palau Market. Labot sa taho nga doon ay mga mamaligay ug mga utanon nga ginabutangan o hugasan. Ang mga utanon na aron na nga magpabilin gihapon ang kapresko ni ini gamit ang shampoo. Busa alang kaniya kung ugaling tinood ang maong taho, kinahanan gayo doon nga ipaabot usab sa ilang buhatan aron nga mahatagan gilayon ug aksyon. Ang ako lang yung kwanta doon sa Palau Market, ang asadaptit ang area nga nagbuhat anang nga magbutang ug shampoo sa utanon. Kay ako nga matikdan rin sa Palao, wala dito ka din yung anak nga ikanang kanyang butangon o kanyang shampoo. So, kung naamang gamit na siya, ang kanyang mamanito, pagkong kamulipos, nasa sa asadaptive na location nga, hindi na nasak nga na nagbutang o shampoo. Dahil ito, para among makuanda, makonfiscate ilang religya. Dugang pa ni si Chong, sukat-sukat, wala pa yung naabot sa ilang buhatan nga mereklamo gumikan kay adunay gipamutang. Nga shampoo sa ilang mga gipamaligya ang utan o kasagara usab. Reklamo sa ang baran ang mga mamaligay og isda apan dili ang gumikan sa pagbutang og mga shampoo sa utanon. Wala di ko makadungog kay katagaran namo is mga isda man wala pa ang utanon. Di ko kuan ang ana ang mga inahan ng butangan og mga shampoo. Wala kay ko lamit sa nang kuan. Kay katagaran man nga karon sa gawas nga is mga fisko di na ipangbutang sa ang amoy aron sa nang mga anak sa gabi. Mga fisko katagaran na ilang isa ang butang. Di ko kita kay katagaran na kuan di na magi malagyan. Siguro na amang gamit na siguro sa tulog. Pero wala pa ako ka-pananak sana katakon yung kag-counter na na-shampoo. Ang tingog ni Ms. Jim Revit Sa Chong, ang Market Superintendent, nga nabi sa Radyo Mo Nationwide. Kasama mo sa Palau Market, Jessica Chris Kinabato, Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide, straight to the point. Okay, Market Superintendent Jim Revit Sa Chong. Ang naisa ulog usab siya ang adlaw natawahan ka rin bawa. No. Happy birthday. Kung wala lagi, wala good na sa iri kaya kabahin ni ng utanin nga kaligoon o shampoo na pay conditioner. Na pay conditioner. Mas may pang shampoo. Ang gatinda siguro, wa mo shampoo. Wa sa mga conditioner. Conditioner. Pero ang utanin, i-shampoohan, i-conditioner pa. Di ba? Pag mo lagi, ang kasagaran na yung madunggan, kinirang sa isda, kuya. Kasagaran sa isda, nga doon ay mga adulteration nga mang hitabo o pagahimoon. Apan, kinisa o tanon, murag bag-o pa ni nga, kuwan ko nga, mga pag-hitabo. Bag-o na yung kuwan? Bag-o na ka-discover sa siguro na sila? Mo lagi? May bag-o na ka-discarte na? Sa lain bahin, si City Health Officer, Dr. Charlina Cañaveral, ni Butyag nga iyang daling paksyonan ang taho labot sa mga baligya nga utanon sa kamerkaduhan kinsa gipanghugasan sa shampoo o conditioner. Atong paminahon, kasamang Jiner Cabanday. Attack RNN Investigative Report.
Daling pa-aksyonan ni City Health Officer Dr. Shalina Canaveral ang taho nga dunay mga gapamiligya og utan sa mga kamerkadoan ng dakbayan nga ihumol upang hugasan og sabon ubag ha conditioner. Gibutyag sa hepe sa kasanihan nga walay problema kung hugasan unya waswasan ra dayon ang mga utanon. Apan kung ibalik-balik sa kapila kahigayon ng utan sa usa lamang kahugasan, posibleng makontamina kini og dili makuha ang sakit. Sumala pa ni Canaveral nga dili gayud maayo ang gihimo pamaagi sa paghugas sa mga negosyante og utanon sa kamerkadoan tungod posibleng mamahimo niya kining makuhaan og sakit sa mga konsumante. Pag-uun po, ilang po sabon, nakugasan nilang sabon, pagkakas na sa tubig, wala ko, wala problema, maganda na naging tinanong kay Gifa na Manila, ito lang po po, wala ba po, kanino, wala may mga kapatid ko sa mga upahin, at sa kapatid, wala man, pero ato na ka, isang taong kausabon. So, ang purpose nyo is ilang gilintihan, support po po, and po, ilan na po waswasan o kanang, waswasan o kanang wate, Ang tingog ni City Health Officer Dr. Shalina Canaveral nga nainabi sa Radyo Munisyon Wide. Kasama mo sa News Center, Junior Cabanday, Tatak, Awemen. Radyo mo, nationwide, straight to the point. Okay, gikan po sa toang City Health Officer. Si Dr. Shalina Canaveral. Mawalang ilang aksyonan. Bisan pa og shampoohan o butangan conditioner ang maong mga utanon, pwede man gyapon nga hugasan kana. Waswasan. May universal solvent ang tubig. Mao gyud mga waswasan gyud sa dili consume. Sa di pa kan totoo di ba? Ayohon gyud hugas ang mga utanon. Nga usab pod mao lagi nga kinahanglan gyud nga naamgi ang kasagaran sa mga Pilipino karon kaya. Di ba ang uban kusog magkaon og mga pork, mga bato, karne, tanan. Ug usab tungod lagi kay sa pagpangita ug mutaas pa ang kinabuhi, dayon maayo ang panglawas, dayon na maayo ang pamati sa lawas usab, malikay sa mga diabetes. Sa mga heart disease, nga unsa pang chronic condition sa panglawas, muna nga mo-consume gayud og mani mga prutas ug mga utanon. Nga ang nahitabo na noon, ma-miligro na noon ang kinabuhi tungod sa mga cancer nga mababalong dito sa cancer, mga chemicals nga naasa o tanon o sa mga prutas. So, muna, naglikay mo kaon lagi sa mga karne, pero padayong din, cancer ang labas muna nga matingalat ang utan na ikinaon sa'yo man ni panaw. Tumod ay karon nag-cancer. Tingalan na lang tadi na nga ang uban, sige nang gikimo. Kaya di ay, gumikan sa sige nang kaon dito sa kuwag, kaning mga utanon, nga doon ay mga chemicals. Naman ginagkaroon, gigamitan man ang kuwag yun, nagamit mo ka ng mga pesticides. Kaya sa pagkaroon, kung manganong ka, dili mo yung mahimo mo kuwag ka din, doon ay katong pagpatay sa mga insekto. Para yun ang kuwag yun, para ma-harvest ganyan mo sa insekto na pag-harvest. Para protektahan ang ilang mga tanaman, gikan sa mga insekto. Ug usab gikan sa mga kanagong mga fungal diseases kuya kanang buhit sibitaw nga mag manubo usab mo na nga kinahanglan nga magkuan sila og chemicals magbutang sila mga uban taw mga dagami aron usab sa pag increase sa ilahang production sa mga tanom ug usab ang pagprotekta sa tanom gikan sa mga sakit ug usab ang pagprevent sa aning mga vermin kuya ba aning mga ilaga uban pa nga mga insekto nga mo contaminate sa pagkaon muna nga diya sa kabukiran mo gamit sila og mga certain chemicals unya usab pag
pag lagi, safeguard lagi sa kwan ba, human health. Human health. Oo. Muna nga ilagyod nga tugnan ang pag nga ang mga tanong, mataptan o mga kining punggay kuni kwan ka, mga punggos ba. Mo kwan dia, mo anak dia sa tanaman, di ma intake ni mo, mo na ikusog kayo nga magkakusog cancer. Wala nga, ang naming kahimtang, ang mga consumers usab, nag-expect nga nindot kayang ilahang kwan ang ilang pagkaon. Only to find out later nga, doon na dahi mga carcinogen, yan ang maong mga utanon o mga prutas nga gipamaligya sa itong kamerkaduhan. Nga, labi na gayon. Hining mga pamaagi sa pag-preserve sa maong baligya, magamit o mga shampoo o conditioner. Samtang beritaan ni Market Inspector o Market Inspector sa Palao Market, yung paklaro nga sukan-sukan, wapas sila nakasapo na doon ay mamaligya o utanon nga gipanghugasan silang ang ilang baligya gamit ang shampoo o conditioner. Pinaon ta, kasaswarita, si Chris Kinabato. Attack RNN. Investigative report. Sukad-sukad, wala pa makasapon si Ms. Delia Riuyan, ang sanitary inspector gikan sa City Health Office nga nanasayin sa Palo Market. Matun pa ni ini, nga wala agad sila masayod labot sa taho nga adunay kapamaligya o mga tanon nga ginabutangan og shampoo diha sa Palo Market. Wala po lang sa talaga kita nga nagbutang sila og mga shampoo o sa anang ilahang mga tanon. Ito sa mga inspeksyon. Wala po sa kita na yung magbula-bula. Kanina nangka na ilang gabutan nila ito ng baga, pero ang pwede kayo pinit ang tango. Pero hindi nang gumaayo ba yun kung butangan yung butang yung isang mga ituan? Alam ka niya matutang akong ugaling adunay na reklamo ni ini. Unta ipaabot una sa ilang buwatan, aron na maaksyonan na tungod kay sukad-sukad, wala pagayad sila masayod na adunay nagahimo sa manini sa nasampit ang merkado. Ano nang sa office, kung doon ay mga reklamo, ano nang gusto lang kayo? Ay, pa nato mga balaan po sa di atong ipa, hantang sa ilang hapon na nag makita na ito nga, dinira mo nga matabaot kayo sa ang shampoo ng ating hirasan, wala raman din siya, wala raman din siya. Kaya ako yung mga chemicals na naman sa naman ba rin, ito pa'y lain na, ito maibang kay napuserve daw ang tuan. Yung kanang sa isa, ito ng mga anil, mga ito pa ng kukulo rin, ilang niya ibutang, so siyempre mo pa ang matabaot, ibawal niya siya. Pwede na ito i-file sa korte, o i-file paundang ba sila sa ilang anisyo. Pa-cancel na ito ilang permit, depende lang niya ang mga recommendation. Sa ako alam, hindi rin na siya matabaot. Pero hindi naman ito maayong butangan na lang ito mga usapadiha. Kung nagpusin, kung may ang mga buwan, gamura ng mga tunda, sa ila rin ba ang tao. Pero kung doon naman may tabay ang anang, alam sila makita, hindi na sila mong reklamo dito. Ang tingog ni Ms. Delia Riuyan, ang sanitary inspector nga nainabi sa radyo mo nationwide. Kasama mo sa Palao Market, Jessica Risky. Nabato, Tatak, RMA. Radyo mo, nationwide, straight to the point. Okay, gikan to ni Market Inspector Riuyan. Si Dindia Riuyan, kung kauban ka sa City Health Park. Kauban ni Monica Neto. Malagi nga ang trabaho sa Market Inspector. Nakadiscover ito nga ang nangka. Ayon na dunggan, nangka dahil kumitan o tawas. Tawas, kay para ang tagok anak ko ya, diligid mamilit ba? Marag makontain ang kapilit sa maong tarot. Kaya ako nagsaran na, kanamang man na bitawin nung agpo, sa gulan o tawas. Okay, kuyaw kayo. Yan, main take mo na. Ito yung manuro yun dire. Mutukan mas tinood. Mutukan mas tinood. O sige, butangan eh. Ayon siya tawas. Bantog lang lang. Mao de eh. Ikaw na, bago sa rin nga, kwan. Ang sato pa sa nangka, ito na dito gigamitan na igtawas para dili mo pilit yung tagok. Kinahilan din ka. Kinahilan din ka. Kinahilan din ka. Kinahilan din ka. Pari anong shampoo o conditioner. Basta doon na ikuan, kahintang nga inanay ko ya. Ato gila yun sa buhatan sa kasanihan dia, sa City Health Office. Pagkikita sa mga sanitation inspector para gayon ma, kuan gayon, ma-inspect ka ng maong mulo. Para makaundang kini, kaya delikado kayo, daghan sa mga kaisunan ang kuan bitang makakaon niya hangtod. Mahal itong gini mo nga nagdikay tadi ha, pero niya aday din ni naaraw na gyapon niya sa mga utanon. So delikado kayo. Matod pa ni Ms. Diliari o yan, usa ka na kapag pangilad. Ilad na po na. Muna ang gini nga dependes discarte. Pero wala gina, looy ang taong itong mga kaisunan na ito. Labi na itong mangita, bitaw sino-sino, bitaw kaya nga talong. Pagtanaw, ay si Tanaw, dilitane, kaya galuspad mo yung talong nga, dilitane. Pero katog mo,
Wa gi chemicals. Ya gahit agad. Siguro talang. Buwan talong. Sinaw kayo. Sinaw kayo. Chemicals. May gining pangkos talong. Mayo. Presko kayo. Pero di ay. Tungkol sa paglikay ni mo na tumaong mga talong na nag-loose pa lala. Naarito di makita ni mo. Pero nindot ka daw. Gimong kung anong katubit ng mga bisaya gawin nga talong. Napangin makita na ito di. Ginagbumay. Wag yun na tanawan. Pero ito ah dito. Imuhag itong kuhaan. Sabi ni mo, kuya, kung natong tanawan, kuya, pinaka-safe gayon niya pagkaon nga ang